Miabot na sa 73 ang kaso sa hand, foot and mouth disease sa Samal Island, sumala sa lokal nga kagamhanan. Mao kini ang gikumpirma sa Island Garden City of Samal City Health Office sa Davao del Norte nga nakatala ang buhatan og 73 ka mga kaso sa hand, foot and mouth disease karong tuiga. Sa impormasyon sa City Health Office Igacos, ang maong kaso natala gikan Enero hangtod Oktubre ning tuiga. Base sa datos, 20 ka kaso ang natala sa Babak District, 38 sa Samal District ug 15 sa Kaputian District. Kasagaran kuno sa nataptan sa mong sakit, mga batang nag-edad 5 anyos paubos. Padayon ang pag-awhag sa City Health Office ngadto sa publiko ilabi na sa mga ginikanan nga magpabiling igmat batok sa mga virus ug batasanon ang pagpanghugas sa kamot ilabi na sa ilang mga anak. Giaghat sab ang mga ginikanan nga i-report sa ilang buhatan kung dunay masinating sintomas sa HFMD ang ilang mga anak aron matambalan ug magstay at home kung dunay HFMD aron dili makatakod sa uban.